Jadi sa atong kinabuhi, ang tao daghan tag mga butang nga siguro atong gikahadlukan, no? Tungod kay nahadlok man kita mao nga amo na siya ay mga hari sa atong kaugalingon, no? Ang atong kahadlok tungod diyan ang atong mga buhat, atong gibuhat tungod sa atong gibati nga kahadlok, no? So mo magina nga to ang kasinatian ang tao nagbuhat dili tungod sa unsay sakto, unsay dautan, kundi unsay iyang gibati, no? So mo nga atong pagbati mo ay usahay mo itagaan na to bugat, no? Nga pagtagad diya sa atong kinabuhi. So mo siya hinungdan sa atong gibuhat, no? Tungod sa atong gibati. Kung mahadlok ta, mo po na itong buhaton, no? Sa itong ikadlukan, siguro muli kay ta or unsa ba, no? Kung suko ta, padayag na itong atong kasuko, no? Or kita nagsubo, kita malipayon, so depende, no? Unsay atong gibati ya usab mosulod ang unsay atong sunod nga buhaton, no? So say nga atong mga buhat atong actions nag-agad depende sa unsay atong gibati, dili gyud sa unsay sakto o unsay dautan, no? So depende unsay atong gibati karon gayud nga hingayuna, no? Mana makasabot ta sa mga pulong sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo ang kamo nahadlok, no, sa mga tao nga magkapatay sa inyong lawas nan mas labaw ninyong kahadlukan ang Ginoo, no? Hindi lang makapatay sa inyong lawas kundi makalaglag usab sa inyong kalag ngadto sa impierno, no? So nakasabot si Jesus sa atong gibati nga kahadlok, no? Paningon sa mas pero kanimo angay ninyo kunahon-naon kung mahadlok mo subang mga tao nga mapatay kaninyo, mabuhat inyong dautan, mas angay inyong kahadlukan ang Ginoo, no? Na makalaglag sa inyong lawas ug sa inyong kalag, no? Masalagbahin siya sa bindom kanato nga katong mga tao nga mga matarong nagsunod sa kabubuton sa Dios diya sa ilang kinabuhi dili pasagdas Ginoo, no? Kundi iyang gihatiman ug iya silang bantayan ug wala sila gikalimtan sa Dios, no? So sa pindom niya nga bililhon ang kinabuhi sa tao. Tungod kay bililhon man ang kinabuhi sa tao, gihatiman siya sa atong Ginoo, no? Nga bisan gani ang mga buhok sa inyong ulo giihap niya, no? Sumo kani ang imahen nga gigamit ni Jesus, no? Nasayod ang Ginoo sa unsay inyong gibuhat. Walay malilong kaniya. So mo nga madayag ngadto sa tanan ang unsay inyong gibuhat o inyong gisulti, no? Huwag tungod niya na mga tao misaksi sa ilang pagtuo dili pasagdas Ginoo, no? Kundi iyang gihatiman. Kay importante man ang kinabuhi sa tao. Kung malanggam gani nga wala magtrabaho, gihatimas Ginoo nga mabuhi sila, magkakaon matag-adlaw, makahimog salag, magatiman sa ilang mga piso, no? Mas labaw pang tao nga nakaila misimba, huwag nagdaig sa iyang Ginoo. Mas labaw pa nga timanon sa Dios ang tao, kayang tao man maoy hulagway, no? Sa Dios, no? Gihimo ng tao sa image and likeness of God, no? Gihimo man ta nga susama sa dagway sa atong Ginoo. So mas pinangga sa tao ang Dios, no? So kung pinangga sa Ginoo ang mga langgam na ulagi nga wa nang trabaho, wa sila nagbudlay, yatiman maganis Ginoo sa labaw pang tao nga nagbuhat, budlay alang og tungod sa gingarian sa Dios. Dili niya pasagdan. So nagihapon ang pasalig niya. So ayaw lang mo kahadlok, no? So siguro bisag nahadlok mo pan napay labaw, no? Mo ka lang atong pagsalig sa atong
Ginoo, no? Dili ta niya pasagdan, no? Bisa ng kasulatan ng ingon man nga ang kahadlok sa Ginoo mo'y sinugdanan sa kinaadman. The fear of the Lord is the beginning of understanding, no? Sa Paltihon, Kapitulo 9, versikulo 10, o Salmo 111, no? Kapitulo 10 gihapon mo lagi ang tungkadlo sa Ginoo mo'y sinugdanan sa kaalam o kinaadman sa tao. Pan ang kahadlok walay luna di as pagigugma sa atong Ginoo, no? Ngunta sabot sa atong Ginoo nga musalabaw inyong pagigugma, pagsalig kanako nga dili ko kamo pasagdan. Di akong giyatiman, siguroon ako ang unsay inyohang kaayuhan, no? Diya sa inyong kinabuhi. So mao nga atong ngayon sa Ginoong mao nga gasa, no? Mao grasya makita may gugma, makaalagad kaniya. Siya nga nasayod unsay atong kinahanglan, siya nga nasayod og mohatag sa unsay tinuod gyud nato nga gikinahanglan diya sa atong kinabuhi. Hinaot pa. Minindog kitang tanan